Sa makausapa, maayong buntag o happy sabat natong tanan, mga igalag mga kaigsunan. Diin karon, adlawng igpapahulay na pod diin kita magkaadto na pod no sa balay alampuanan aron sa pagsimba ug pagdayeg diya sa atong buhi nga Dios. So karon, adlawng igpapahulay, dako na pud pasalamat sa atong buhi nga Dios diin ina pud ang giatagan og lain na pud nga panahon alang sa pagtuon sa iya mga pulong diha sa Biblia pinaagi sa atong programang pagtuki sa pagtuo diin usa ka programang mubutyag, mosaysay og mutuki sa mga pagtulon-an og moapoy mo pasabot sa mga gikalibgan, mga igalag mga kaigsunan. So karon, ado ang padayonon ang ato ang series kabahin na sa 28 ka tema. Diin kita ato ang tagag-pagtagad ang mga punto niini. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, ato asan napiton ang presensya sa atong buhi nga Dios pinaagi sa ato ang pinasahing pagampo. Minahal na mga Dios nga naay ikaw sa kahitasan sa mga langit nining adlawng igpapahulay Ginoo. Amo ikaw nga gipasalamatan nga dili lang kay imo na pud kaming giatagan og lain na pud nga adlawng igpapahulay, apan imo na pud kaming gipalig-on. Taliwala sa mangit-ngit nga kalibutan, ikaw mao ang among kahayag Ginoo. Uga Ginoo, samtang kami magpadayon sa mong pagtuon karon kabuntagon Ginoo. Amo ikaw ang gilauman Ginoo nga kini mga pulong nga among pagalitukon dili kani may mong kawang ug kini amo ang matisok sa among mga hunahuna. Aron mas mulambo pa kami ug mas mulambo pa ang among pagtuo diha kanimo samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik. Uga kining tanan among ginapangayo uban sa kapasaluan sa among mga sala sa ngalan ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. So karon mga igalag mga kaigsunan, sa ako na nga gikaingon ato ang padayonon og tuki kining ato ang topic kabahin na sa 28 ka tema. Diin karon na nata sa ikaupat sa 28 no. So ang ikaupat ato ang tukion ang kabahin gihapon sa pagka-Dios. Well, in fact karon ato ang tukion ang ikaduhang persona sa tulo ka persona. So sayo naman ta nga ang ikaduhang persona mao ang Dios Anak nga nagpakatawo nga gihinganlan og si Hesukristo. So siya mo'y atong Ginoo. Mo'y ato ang topic karon ang Dios Anak. Now kung magsulti ta og Dios Anak, mga igalag mga kaigsunan, daw sa akong sa akong paghunahuna bisan patingali og 5 ka oras nato ning isaysay daw dili gyapon ni nato mahuman. Gumikan kay grabe kayo, gi-expand jud kayo sa balaang pulong sa Dios nga mao ang Biblia, ang Dios Anak no. Grabe kay siya gi-explain, grabe kay siya gipadayag, grabe kay siya gipasabot no sa Biblia. Ang Dios Anak sa tulo ka persona mga kaigsunan daw siya mao'y daghan kay siyang teksto no nga gikalambigitan kabahin aning Dios Anak sukad pa sa Old Testament hangtod sa New no. So daw dili ni mahuman nato og maski pila ka oras no kani magani ato ang programa 15 minutos ra. Gumikan kay kung malapas og 15 minutos amot bitaw dili na ma-upload sa Facebook o sa YouTube no. Og kung mag-live po ta wala po signal diri sa amua no. So grabe jud kay ning gahom sa yawa bitaw daw mupugong jud, apan walay sapayan kay naaman jud tay Dios nga ginalagaran mga kaigsunan no. So sa ako nang gikaingon kung magsulti ta og Dios Anak nga may atong topic karon, ato na siyang nailhan nga may atong Ginoo nga si Ginoong Hesukristo no. Ato anang nasayran nga ang Dios Anak siya mo ay manluluwas pinaagi sa iyang pagpakaambit sa tawhanong kinaiya matud pa diha sa Hebrehanon 2 bersikulo 14 ug Pilipos 2:5 hangtod sa 11 pinaagi sa iyang pagpakaambit sa tawhanong kinaiya siya nagpakamatay no. Siya na nagpakamatay alang kanato matud pa diha sa Roma 5 bersikulo 8. Wala siya gipili no. Wala siya gipili nga specific nga tao kundi nagpakamatay siya alang sa tanan matud pa diha sa unang Pedro
3 bersikulo 8 kay siya gikataganan naman daan sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Siya gitaganan na nga mo'y muluwas kanato, pinaagi sa iya ang bililhong dugo. Matud pa diya sa unang Pedro 1:19 hangtod sa 20. So sa wala pa siya nagpakatao, now ato na siyang makita diha sa Old Testament. Well, in fact, siya kauban sa Dios Amahan o sa Dios Espiritu Santo sa pagbuhat, no, sa pagbuhat sa tibuok butang sa universo, no, diya sa Genesis 1 bersikulo 26. ug samtang nakasala si Adan ug si Eva, presente gyapon ang tulo ka persona. Apil na niya na ang Dios Anak, no, matud pa diya sa Genesis 3 bersikulo 22. ug sa pagkapakyas pod nilang Nimrod, mga higalag mga kaigsunan, present gihapon ang Dios Anak nga mo'y nangunay pagnaog dinhi sa kalibutan aron sa pagpakgang sa plano ni Nimrod. Matud pa diya sa Genesis 11 bersikulo 7. ug sa uban pod nga mga higayon, ang Dios Anak pod nagpakita ni Moises, no, diya sa nanagadilaab nga sampinit. Matud pa diya sa Exodo kapitulo 3 ug diya pod sa Josue, no, siya po nagpakita ni Josue, mga higalag mga kaigsunan, no. So sa theological term, pre-incarnation ang Dios Anak, no, samtang wala pa siya nagpakatao, nagpakita na sa daan diha sa Old Testament. ug sa kung ato yung ipakalapad daw kining Dios Anak, mga higalag mga kaigsunan, daw siya maoy usa, no, sa grabe kay pinaka-focus bitaw sa Bible, no, sukad pa sa Genesis taman sa pinadayag siya yung pinaka-focus. Well, in fact, kung ato ang lantawon ang mga propesiya diha kaniya, siya gikatagana ng daan, no, samtang nakasala si Adan ug si Eva, gitagna na nga adunay mo abot nga usa ka manluluwas nga kung sa lain pang term siya gitawag og seed of the woman. Ato ganing basahon Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 mo nigi pahayag, og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babayi, og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. So ingon ani gipahayag ang pagpaabot sa Mesiyas nga walay lain nga mao ang nagpakatao nga Dios Anak, mga higalag mga kaigsunan. Si Kristo nga mao ang Dios Anak kauban na sa Dios Amahan ug sa Dios Espiritu Santo sa pagbuhat sa tanan. Well, in fact, diha palang daan sa Juan, klaro kay gipahayag diha sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 nga sa sinugdan mauna ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong Dios, no. So diha sa bersikulo 14 sa Juan kapitulo 1, klaro naman po kayo nga gipahayag nga ang pulong nahimong tawo walay lain, mga higalag mga kaigsunan, ang pulong nga nahimong tawo mao kana si Kristo. Kay sa Juan 3 bersikulo 16, ang Dios Amahan man mao'y nagpadala kang Kristo, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. So balik ta sa prophecy, mga higalag mga kaigsunan, daw hanay na kayo ang pagpakatao ni Kristo, no. Diha palang gani sa Isaias 9 bersikulo 6, no, nga gitagna na nga usa ka anak sa Dios magpakatao nga tawgon siya nga gamhanan, amahan nga balaan, prinsipe sa pakigdait. Matud pa diha sa Isaias 9 bersikulo 6 ug diha pud sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 15 gipahayag pod nga mataw si Kristo sa usa ka birhen nga babayi, nga mapoy tukma diha sa nahitabo diha sa Mateo 1 bersikulo 20 hangtod sa 21. ug mismo pod sa iya ang lugar nga natawhan gitagna na pong daan, kay diha sa Mikiyas kapitulo 5 bersikulo 2, no, gipahayag nga matawo siya sa Bethlehem sa Ephrata. Also daw
planado kayo ang pagpakatao sa Dios anak nga mao si Kristo, no? So kung magsulti ta sa pagpadayon sa atong pagtuon kung magsulti ta og Dios anak, mga igalag, mga kaigsunan daw gipa-expand kay siya, no? Ilabi na diha sa New Testament kay si Kristo man jud may pinakasentro diha sa New Testament ug napoy moingon nga sa tibuok Biblia. Kung magsulti ta og pagka Dios ni Kristo daw dili na malalis, no? Kay diha palang daan mismo, no, sa Pilipos 2, no, nga gipahayag diha nga si Kristo Dios, equal siya sa gahom sa Dios Amahan apan siya nagpakatao. Dili man imposible nga ang Dios nga mao si Kristo nagpakatao, kay sa Dios wala may imposible, no? Mga igalag, mga kaigsunan ug dinhipod daw ato makita nga samtang naa dinhi si Kristo sa kalibutan, mga igalag, mga kaigsunan daw iya jud gipahayag ang iyang gugma nganhi kanato. Daghan kay siyang mga leksyon nga ato ang nakatunan nga ato magamit hangtod karon, no? Hangtod karong mga kapanahunan, mga higalag, mga kaigsunan. Well, in fact, sugod diha, no, sa upat ka mga ebanghelyo diha sa New Testament gipahayag na ni ana ang Dios anak, no, sa Mateo, Marcos, Lucas ug sa Juan. Grabe kay diha gipadako si Kristo. Well, in fact, kung magsulti ta og Kristo diha sa upat ka mga ebanghelyo, ilabi na diha sa libro sa Juan, gipahayag dinha kung unsa si Kristo, unsa siya, unsa iyang function nganhi kanato, mga higalag, mga kaigsunan. Ang pagpamatuod ni Kristo samtang napasa dinhi sa kalibutan, siya mao ang tinapay, no? Siya mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Siya mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya mao ang pultahan alang sa kaluwasan. Siya mao ang maayong magbalantay alang sa katawhan. Og siya pod ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Siya pod mao'y dalan, siya ang kamatuoran og ang kinabuhi. Siya mao ang tinuod nga tanom nga paras og siya mao ang sinugdan og ang katapusan. Mga higalag, mga kaigsunan, mao nay pagpamatuod ni Kristo. Mianhi si Kristo mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan aron ta luwason gikan sa atong mga sala. Kay kung atong balikan ang sugilanon ni Adan ug ni Eva, samtang sila nakasala, mikuyanap ang sala sa tibuok nga kalibutan, sa tibuok naong sayuta. Naharian sa yawa ang tibuok kalibutan, mao kanay rason nga ang Dios anak nagpakatao, nag-incarnate og siya nahimong tao, siya nagpakamatay ug siya nakadaog. Mga higalag, mga kaigsunan, matud pa diha sa Colosas 2 bersikulo 15, na Roma 8 bersikulo 3 og pinadayag kapitulo 5 bersikulo 5, siya nakadaog batok sa gahom sa yawa. So what a wonderful message sa atong pagtuon karon, mga higalag, mga kaigsunan. Ang ikaduhang persona sa tulo ka persona sa pagka-Dios, mga higalag, mga kaigsunan, grabe kay kadako ang iyang function nganhi kanato. Kung wala si Kristo, mga higalag, mga kaigsunan, nagpakatao daw unsa na kita karon, no? Daw gibiyaan na kita apan tungod sa gugma sa Dios nga walay paghubas sa aton nang gikaingon, siya mianhi dinhi og matud pa diha sa pinadayag siya mubalik, no? Juan 14:1 hangtod sa 3, siya mubalik og ang mga nagmatinumanon diha kaniya iya ang pagadalon didto sa langit ng puloy-anan nga mulungtad sa walay pagkatapos. Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 13, no? Mo ni gipahayag atong basahon sa bersikulo 12 na magsugod, mo ni giingon, tan-awa muabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Bersikulo 13, ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang nahauna ug ang nahaulahi, ang sinugdan ug ang pagkatapos. Mga higalag, mga kaigsunan, siya ang sinugdan ug ang walay pagkatapos.
siya muanhi no sa dili madugay, ug siya iyatang luwason sa iyang ikaduhang pag-anhi din sa kalibutan, mga higalag, mga kaigsunan. O so mao na nature sa Dios anak. Siya Dios no, pure Dios no, 100% Dios nga nagpakatao aron sa pagluwas kanato, ug samtang siya or samtang kita nagpaabot diha kaniya, siya mubalik din sa kalibutan aron sa pagluwas kanato, mga higalag, mga kaigsunan. So mao ni ato ang pagtuon karon bahin na sa Dios anak. Dang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag ug happy Sabat kanaton tanan.